na lang, madali na lang, ato nang itanawan. Ang mali pa yun o matahong puluyan, sus yan ng satanan. Dayon ang atong buluhaton sa makakaulay kita sa mga kasakitan sa kalibutan, dayon niya ang tanan. Madali na lang, madali na lang, ato nang itanawan. Ang mali pa yun o matahong puluyan, Isos yan ng satanan. Satanan mo sunod ka na ko sa atong puloy-anan. Atong pahimuan o andamon samtang mamauli sa tanan. Doon na lang, madali nga lang, at nang itanawan. Di pa yun o matahong puluyan, Isos yan ng satanan. Sa pagsulod na sa bagong Jerusalem, with ang mga balaan, sa kalipay kauban ni Jesus, itong mahal manunubos. Madali na lang, madali na lang, ito nang itanawan. Mali pa yun o matahong puluyan, Jesus giyan ng satanan. Okay. Magbasa tayo diri sa Salmo. Atong basahon sa Salmo 121, 1 paingon sa 8. Nagaingon, ihat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin ba nagikan ang akong tabang. Ang akong tabang nagikan kang Jehova nga nagbuhat sa langit o sa yuta. So muna siya, no? Ang gingon diri sa walang kasulatan nga kung ato lang yung itutok na to sa Diyos ang atong mga pagkinabuhi. Nagaingon diha nga kung kita mo dool kaniya, siya gyud mo mamalandong sa matabang sa tuwa. Akong tabang na ikan kang Jehova nga nagabuhat sa langit o sa yuta. Nga dili niya itugot nga may dalinas ang imong mga tiil. Siya nga nagabantay kanimo dili matagpilaw. O muna siya nga ang Dios nga ato ang magbalantay sa tong kinabuhi, dili gyud mahatagpilaw. So napasabot nga nakabantay siya sa tuwa 24 oras. Amen. Di gyud niya biyaan, no? Muna siya nga ato gisalig kaniya ang ato ang kinabuhi. Basta lang kay di lang kita malimot, no, sa pagdaig pagambahan kaniya og kanunay magatuman ta siyang kabuton. Anya karon siya nagabantay sa Israel, no, dili matagpilaw ni may katulog. Si Jehova mao ang imong mabalantay, si Jehova mao ang imong salimbong sa imong tuong kamot. Ang kainit sa adlaw dili muluya kanimo sa adlaw, ni ang bulan sa kagabion. Si Jehova magabantay kanimo gikan sa tanan nga kadautan. Siya magabantay sa imong kalag, no? Si Jehova magabantay sa imong pagula o sa imong pagsulod sukad karon ngadto sa malabot o sa walay katapusan. So mana siya nga gingon sa nagsulatan nga siya gyud ang atong magbantay, no? Gikan sa imong pagula, di sa imong panimalay o sa imong pagsulod, wala gyud mitabo sa nimo anuman na ang Diyos magauban o magabantay kanimo. So muna yang saad, no, muna yang saad nga ang Diyos gyud mga panalipod kanato. So sa tanang gayon ato gyud himuon nga ang Diyos may maya sa tuwang kinabuhi, no, sa gyud ang ato ang dalangpanan. So kita maningkamot gyud ta, no, sa pagbuhat og maayo labi na sa adlaw pahulay nga di gyud ta mosipyat, no, sa pagdaig ngadto kaniya.
So ato siyang pasalamatan sa tanang higayon kay gikan sa Domingo paingon sa Biyernes iya gitang yubanan no sa atong mga baluhaton. Iya tang gitabangan, gipanalanginan, nya labi na iya tang gitagaan sa pagkaon sa matag adlaw. Nya iya pagyud gidungagan ang ato ang kinabuhi. Nya magpasalamat ta nagitagaan ta kanunay og may panglawas no. Muna kanindot sa atong buhi nga Dios. So muna siya nga ang balang sulatan do na buhi mga pahimangnong ato pod badayan. Ingon kita mga anak sa Dios, ang iyang saad nga iyatang ubanan, iyatang bantayan sa atong kinabuhi. So usa pod nato nga himuon nga ato siyang pasidunggan. Amen. Ingon sa Salmo Proverbio 23, Proverbio 3 versikulo 9, no? Pasidunggi si Jehova pinaagi sa imong manggad og sa mga inunahang bunga sa tanan mong abot. Muna siya makapasidungog ta kang Jehova pinaagi sa itong mga baluhaton, atong mga kita diya sa opisina, diya sa mga negosyo, sa pagpanguma. So sa itong himuon ato siyang pasidunggan ug ato sa tagaan sa bahin, no? Kay kanang bahin niya muna siya nga ato ang tabang sa atong bulwaton labi na sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo, no? Sa nato na siya nga himuon aron ang Dios may maya sa tuang kinabuhi nga dili man mabuhi ang pulong sa Ginoo kada bang dili nato masangyan ang pulong sa Ginoo kung walay tabang sa matag usa. Muna siya ang iyang saad nga kun mo himo ta sing buluton iya gitag ubanan, no? Iya tang panalipdan. So, atong basahon sa Proverbio 4:20 paingon sa 27. Muni siya ang kanindot nga buluhaton, no? Anak ko, pagmatngon sa akong mga pulong. Ikiling ang imong igdulungog sa akong mga gipamulong. So, muni siya ang verse nga ako yung paborito. Kaya ako ini siyang ginabalik-balik para natong tanan. Kaya ang iyang pulong ni tambag sa itong kinabuhi. Naghatag atong pamatngon, no? Ayaw sila pagbulaga gikan sa imong mga mata, tipigi sila sa kinataliud-an sa imong kasing-kasing. Diya gyud nimo itipigan ang iyang pulong sa atong kasing-kasing. Kaya sila kinabuhi alang ni adtong nga nagpangita kanila og kaayuhan sa ilang tibuok nga unod. Ang pingi ang imong kasing-kasing sa tanang mga pagsingkamot kay gikan nini manggula ang dagkong butang sa kinabuhi. So muna siya ato di ang pingan, no? Kay diha na to makita isuon kung unsa mga butang atong makita nga gihat sa Kristo atong maangkon ang mga grasya, no? Nga gikan kaniya. Muna siya gingon diha. Unya unsa tong himuon, no? Aron ang atong kinabuhi mayon sing kabuton, gingon diha sa Blang Sultan, isalikway gikan kanimo ang usa ka masinalaagon nga baba og ipalayo gikan kanimo ang mga ngabil nga masukihon. Muna siya. Ingon na kita mga sumusunod kang Kristo, kinahanglan yun nga ang ato ang mga binuhatan, mga paggawi, mga pamulong, kinahanglan yun nga nahiuyon sa kabuton sa Ginoo, no? Nga atong ipalayo ang ato ang kinabuhi sa pagkamasukihon. So napasabot nga mutamod yun ta sa iyang mga kabubuton. Nagingon diha, ingon na kita mga sumusunod kang Kristo, no? Unsa iyang gingon sa tuwa, itutok ang pagtan-aw sa imong mga mata sa unahan ug itutok ang imong mga tabon-tabon sa tubangan nimo. Pataga ang alagyanan sa imong mga tiil ug tukura sa matul-id gayod ang tanan mong mga dalan. So muna ipabuhat sa Ginoo sa tuwa ang atong pagkinabuhi gyud. May uyon siyang gamuton ug labi na ato gyud lang taon nga ang atong pagkinabuhi ana sa insaktong nga dalan nga dili ta magmalapason labi na sa adlaw ipapahulay ato gyud ipalayo ang atong mga tiil sa paglapas kaya ang adlaw nga balaan mo na siya adlaw nga igsisimba sa iyahang mga katawan. Ingon sa Biblia, ayaw pagliso sa wala mong tiil, no? Ayaw pagliso sa tuo mong kamot ni sa wala kuha ang imong tiil gikan sa daotan. So napasabot nga atong ipalayo ang atong mga paggawi sa mga dili maayo nga mga binuhatan. So atong nalantaw kung atong pagkinabuhi na naisubay na sa mga buhat nga sa kalibutan, unsa yang gingon diha, kuhaa ang imong tiil
aswata, no? Ayaw tuguti nga ang imuhang pagkinabuhi maiuyon sa mga buhat ngaya sa kalibutan. So muna gingon sa Proverbio 19, no? Nag-ingon diha Proverbio 19 nga kadtong nagalakat sa pagkamatulid, nagalakat sa kasiguruhan, apan kadto nagamasukihon sa iyang mga dalan mahibaluan. Muna siya nga kung kita nagamatngon sa tong kagalingon atong gibantayan na iyang mga pulong, ang Dios pod magabantay kanato. Sumala sa nabasa ganina, no, nga ang Dios mao ang atong magbalantay. Sumala pa sa gingon ni Salmista David sa Salmo 121 paingon sa 8, no, nga kanabitang mo gawas sa siyong panimalay ug siyong pagsulod, siya gyud magauban kanimo ug wala gyud makulang kanimo. So muna siya ingon nga kita nga sumusunod kay Kristo atong himuon nga ang Dios mahimaya sa tuang kinabuhi nga magatuman ta, no, magatuman ta sa iyang kabubuton. Ang matarong gingon diha dili gayud matarog sa, no, dili gayud matarog apan ang daotan dili magadayon sa yuta. So muna siya nga ang matarong dili gayud maunsa diri sa yuta pero ang mga daotan dili magapadayon diri sa yuta. So gingon sa Biblia nga dili ta mahadlok, no, nining kalibutan na. Ngano dili man ta mahadlok ning kalibutan na? Kung kita nagasali sa Ginoo, dili ta mahadlok. Kay ayang giingon sa Juan 17:15. Unsa may ang giingon sa Juan, no? Atong basahon diri sa Juan 17:15. Unsay say sa balaang kasulatan? Ako dili magampo nga kuhaon mo sila sa kalibutan, kundi nga imo silang panalipdan gikan niadtong daotan. So nindot kayo ang yang saad, no? Oh. Iya gyud tang panalipdan. Oh, gingon diha nga ako dili magampo nga kuhaon mo sila sa kalibutan, kundi nga imo silang panalipdan gikan niadtong daotan. So iya gyud tang panalipdan, no? Mao nay giingon ni Jesus, no, nga iya tang panalipdan diring kalibutan na. So di kita mahadlok, pero kung kita nahadlok nagduha-duha sa tong kinabuhi, no, mahadlok ta nga wa tay salig sa Ginoo, no, kinabang maduha-duhaon delikado. Kay sumala pa sa Bugna 21 bersikulo 8, apan ang mga talawan o mga maduha-duhaon o mga malaw-ayon o mga mamumuno o mga makigilawason o mga lumayan o mga nanagsimba sa mga Diyos-Diyos o ang tanan nga mga bagakon mabahinan sila sa linaw nga nagdilaab nga kalayo og sa sumpay nagdilaab og kalayo og asopre nga mao ang ikaduha nga kamatayon. Munay pinaka sakit pamalandungon, no, nga ang Ginoo naghatag ka na itong kasiguruhan pero nagduwa-duwa pa ka mabahinan ta dito sa kalayo. So muna siya nga dito magduwa-duwa, no, nga kining ato ang pasakupan karon, kining nga pundok mo gini siya ang haligi o patukuranan sa kamatuoran. So muna siya nga kita nasayod naman ta, no, unsa ang kamatuoran nga atong nabatnan sukad pa sa sinugdan. No, si Papa sa una nagwali siya, nagmatuto sa tuwa nga kining iglesia sa Dios mo ni siya ang kamatuoran nga ato ang pagasundon. So hantod gyud sa katapusang pitiks tong kinabuhi, di gyud ta moatras, no, hantod sa katapusan ng kinabuhi nga magpadayonon ta sa pangalagad. Kaya ang saad sa Ginoo iya man tang ubanan, iya tang panalipdan. So nindot kayo no ang saad sa Ginoo nga magpadayonon ta sa pangalagad hantod sa katapusan ng kinabuhi. So natong kinabuhi lumalabay ra ni sama ni siya sa inalisngaw, no, nga mulabay ra sa kadiyot makita sa lahi mahanaw. Muna siya nga wala ta masayod sa tuwang kinabuhi. So muna siya gingon sa Biblia, no, 1 Juan 2:4, ang nagapamulong nga ako nakaila kaniya ug wala magabantay sa mga sugo kini siya bakakon ug ang kamatuoran wala kaniya. So muna siya nga atong landawon sa makadaghan nga nagpamulong, no, nakita kaniya ug wala magabantay. So dagan karon wala magabantay, no, sa sugo sa Ginoo kini siya bakakon ug ang kamatuoran wala diha kaniya.
So kita na sa naman tas kamatuoran, no? Mo ni siya ay ato ang lantawon sa kadagan. Ang tanang nagabuhat sa sala, nagabuhat sa pagkamasupilon usab, kay ang sala mao ang pagkamasupilon. So muna siya, ang sala yun, no? Nganong ang tao ngano ang tao nga dunay katapusan, ngano ang tao mamatay tungod pud sa sala. Kaya ang tanang nakasala, ug nawalan sila sa Dios, ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang walay bayad, sumala pa sa Biblia. Nahatag sa Ginoo katong mutuo kaniya ug mutuman sa iyahang mga sugo. So susama sa pangutana sa taong dato, no? Amahan, magtutudlo unsa may mas labing nindot buhaton aron ako makasulod sa kinabuhi. Kung buot kang masulod sa kinabuhi, bantay ang akong mga sugo. Huwag yung lain nga gi-stress sa Jesus sa taong dato kung masulod ka sa kinabuhi, no? Ato gyud ang bantayan ang iyahang sugo. So nindot kayo nga ato ning bantayan labi na sa matag adlaw pahulay nga ang pagtuman gyud nato, no? Labi na ang pagsimba sa adlaw pahulay. Kaya ang kining adlaw nga igpapahulay nga maong ikapitong adlaw nga Sabado, muni siyang adlaw nga gipananginan sa Ginoo. So mala pa sa Henesis 2:3, no? Nga human niya nahimo ang kalibutan ni pahulay sa ikapitong adlaw ug ang iyang gihimo nagbalaan siya, nagpanalangin sa adlaw nga ikapito. Ug kita magpadayonon ta hangtod sa katapusan, no? Makaambit ta ng gingarian itaganan niya alang sa mga balaan. So gingon diha nga bulahan ang makaambit sa pagkabanhaw. Kaya kadawang kamatayon wala nay gahom, no? Kung dili sila mamahimo mga sacerdote sa Dios o ni Kristo o managhari sila uban kaniya sa usa ka libo ka tuig. So manay nindot nga naman mga lagad ta nganong atong himuon nga magpadayonon ta tungod kay dunay tay gitinguha nga ganti alang kaninyo og kanako. Sumala pa sa Bugna 20, versikulo 6 nga bulahan na makaamit sa pagkabanhaw. Kaya sa dining ikadawang pagkabanhaw, ang ikaduha nga pagkabanhaw mo na siya pagbanhaw sa silot na siya. Di na siya matawag bulahan, kay kanang ikadawang pagbanhaw mo na siya ang silot sa Ginoo, no? Banhawon kay itambog sa linaw nga kalayo, kay duman ka klase ang pagkabanhaw. Sumala sa mabasa sa balang sulatan, kung kita wala ta nagtuman sa sugo sa Ginoo, wala ta nanumbaling sa mga sugo sa Ginoo, delikado kayo. So ang Ginoo mubantay nato, mutabang nato, importante nga ang tanan tong gihimo ang Dios mao'y may maya sa tanan. Muna siya nga ato gyud himuon nga ang Dios may mayas ng kinabuhi atong tutunan ang iyahang mga sugo. Kay siya pod nagabantay sa tuwa. So unsa man ang atong pagkabuhaton, atong isalikway ang mga buhat nga dili maayo, no? Og magatuman ta sa iyang kabuton hangtod sa iyang padayag. Nya gingon sa Biblia ra ba nga likay ang mga binuang o mga binurong lantugi man siya. No? So dagan kayo ang mga gidili, no? Ang gibawal sa iyang mga katawan. Aron atong kinabuhi masiguro ato gid bantayan ang mga maayong butang, no? Sa tuwang kinabuhi. So katapusan nga verse 1 Timoteo 4 versikulo 16, magmatgon ka sa imong kagalingon og sa imong pagtudlo magpadayon ka. Nining mga butang nga kay sa pagbuhat nini maluwas mo ang imong kaugalingon og sila nga nagapatalingog kanimo. So man siya nga magmatngon ta, no, sa atong mga kaugalingon og sa pagtudlo. So man siya nga ato gitudlo ang mayo. Ato gitudlo ang kamatuoran, kay kun ang imong gitudlo mali, mali pud ang nga pamati sa imo. Puros gyud sila masipyat. So atong gitudlo ang kamatuoran kay kining atong gibarugan nga iglesia karon gipalit ni sa iyang kagalingong dugo. Sumala pa sa buhat 20:28. So ang mga padayon sumala pa sa Matthew 24:14, ang mga padayon hangtod sa katapusan mamaluwas. So padayon lang yun ta, no? Ang saad sa Ginoo iya mantang bantayan. Sumala pa sa Salmo 121 versikulo 8.
1 paingon sa 8 iyatang bantayan, no? Ang atong kinabuhi iyang bantayan nga dili ta niya biyaan iyatang panalipdan. So muna siya nga kita pod nga mga katawhan niya magmatinuman ta sa atong papangalagad mientras kita nagkinabuhi pa ning kalibutan na. So atong yan po nga ang Dios kanunay magpanalangin labi na siya mga pulong nga ang pulong niya ato kanang ikinabuhi hangtod sa iyang pagpadayag. Ug mayong gabi natong tanan. Tawit-tawit. Daiga. Ang Diyos Amahan, tuburan sa kaayuhan, ang anak si Jesu-Kristo, daigon kanunay nato. Amen. Okay. Magko na ta. Magambo ta. Dios nga labing gamanan sa tanan, tagiya sa mga to sa kinabuhi. Lord, dini kagabiyon naman na kami kalipay, pasalamat Ginoo sa imuhang pag-uban kanamo gikan sa Domingo, paingon naman sa Biyernes, sa among buloton amahan, salamat Ginoo nga imo kaming gibuanan, imo kaming gipalayo sa tanang mga kadaotan. Salamat Ginoong Dios sa mga kadaugan nga namong naangkon, labi na naman sa pagkinabuhi. Labi namahan sa mga buluto na mamahan, kang lirka, kang ate, labi namahan nila ni Manang, ni Mama, sa mga buluto na amahan, kailan dudong sa mga pamilya, Ginoo, sa padaw pamilya, salamat kay Ginoo, sa mga kadaugan amahan, ng imong yatag kanamo, o kami aman nagmulipayon, sa imong grasya, ng imong padagaya, sa matapos sa kanamo. Ginoong Diyos, ning adlaw nga bala na amahan, o bani kami Ginoo, o labi na amahan, pasaylo kami amahan, kung nasa kami napakyas amahan, sa pulong, sa buhat, o sa nahuna, aron kami Ginoo takos karon ni magasampit diya sa imong ngalan. Ginoong Dios ning kagabiyon naman samtang kami magapahulay. Uban kami Ginoo sa kanunay nga among kinabuhi aman safety malayo sa mga balatian, sa disgrasya libna sa mga taong dawtan. Lord, uban sa umahan si Mama dito sa baba nga safety siya amahan malayo sa mga balatian labi na sa mga taong dawtan. Salamat amahan sa mga panalangin ni Lord nga imong gihatag. Labi naman kang Manang, kanang Samuel amahan sa iyang mga anak, mga sa tanan amahan nga mga pamilya na mo Ginoo uban ni amahan kang Dudong siyang asawa siyang mga anak labi na amahan usab kang Sara o sa kang Ir kang Chari kang Rins o labi na amahan kang Sailip kang Dimter Ginoo salamat amahan sa mga palangin Lord nga mong gihatag kanunay kang Isil amahan kang Jean kang Dudo o labi na amahan kang Junjun kang Gaga, kang Julie, siyang mga anak, kang Pitpit. Salamat Ginoong Diyos, nga padayon ka man, nagapanalangin sa matagusa, kang Langlang Ginoo, nga to sa nasod. Salamat amahan, kanunay ka amahan, uban, kang Junjun, tubat sigaw sa Ginoo. Salamat Ginoong Diyos sa hiniusang panalangin amahan nga mong yatag kanamo. Labi namahan nga kami Ginoo, among yapo man nga makabaton kami Ginoo kanunay sa may panglawas. Kusog kabaskog labi naman sa bulaton ni Lir Kamahan. Salamat Ginoong Dios nga padayon ka mga panalangin kaniya nga makabaton siya man kanon may panglawas kauban ni ate ug kanamo sa umahan makabaton kami Ginoong Dios sa mga maayong butang amahan nga maplaster sa amahan ang mga panginabuhian Ginoo. Salamat Ginoong Dios nga padayon ka mga panalipod kanamo nga malayo kami man sa mga balatian nga ni Kuya Nap Ginoo kung sa mga balatian amahan. Salamat Ginoong Diyos nga imo kami panalipdan sa kanunay. Lord, mga adlaw amahan adlaw nga balaan, yata ka na mo Ginoo ang kaalam nga langit nun, labi na amahan nga imong ipadagaya imong pulong Ginoo. Nga imong pulong amahan manay makataka na mo kadasig kaligon sa mong papangalagan. Salamat Ginoong Diyos nga imo kaming tabangan tungod kay wala kami man arang mahimo kung wala ikaw. Lord, among isalig kanimo amahan ang tanan. Salamat Ginoong Diyos nga kanunay ka amahan nagagiya kanamo og imong iplaster kanunay amahan among mga buluhaton Ginoo. Labi na amahan og mga adlaw sa among pagpamauli o man pagsimba Ginoo, i-bless kami amahan. Na safety sa among pagbiyahe o mga adlaw sa among pagpamauli. Salamat kay amahan sa tanan Ginoo nga imong nakunggugma kanamo. Mga panalangin amahan nga imong padagaya kanamo. Sa among nabatnan amahan mga panalangin Ginoo nga imong gihatag. Salamat kay amahan sa imong pagkamaayo.
Ang tanan amahan amo kini isalig kanimo uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Kristo Jesus sa among bugtong ug maluluwas. Amen. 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 Maayong gabi. Amen. Thank you kayo sa pag-ampo. Dim.